Taliwala sa mga daotang balita, ani ay maayong balita nga mitumaw sa usa ka tinun-an sa nursing nga nahimong bayani. Human niya paanaka ang usa ka batanong inahan nga naabtan nga nagbati sa usa ka dapit diha sa may barangay Poblasyon Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Sayra nato ang hashtag Spread Kindness nga istorya sa bayaning tinun-an. Pinaagi nining report. Kini ang nag-viral nga hulagway sa usa ka babaeng nihimugso sa iyang anak ug ang laing babae nga mitabang kaniya sa pagpaanak sulod nining laundry shop. Nasayran nga ang nagpaanak sa babae mao ang third-year nursing student sa UC Pardo Talisay Campus nga si Kay Alcantara. Matod ni Kay nga samtang naglakaw siya kay adunay paliton, iyang naagian sa karsada ang usa ka babae nga nagbati na ug sa walay pagpanuko. Gitabangan niya kini. Mihangyo ang nursing student sa nagduma sa laundry shop nga iyang pasudlon og dito pa anakon ang babae. May responde usab ang mga barangay health personnel. Wa damha ni gawas na jud ang baby sir sa kamot sa papa niya. Ang father sa dato sir kay nangayo sa dugtabang nako since ang umbilical cord sa baby sir kay kuan nalukot man siya hang neck sir. So dito na sir akong gitabangan siya sir nya gi-assistan ako siya sir. Nya gi-apply sa nako ang katong gitudlo sad sa ako ang mga CI sir. Pag humanyag pa nga nakida naman sa ambulance mo nagneed og kuan ka ng BHW og kanang kuan midwife pa para ma-record sa sanamo. Suma ni King ang iyahang tinguha nga makaluwas og kinabuhi ang iyang gipatigbabaw. Hinungdan nga nangursunada gyud siya nga iyahang mahimo. Mipadayag silang pagdayeg ang tuhaan sa gipakita nining pagpakabana sa kinabuhi sa uban. Always remember lang jud to save or to help others genuinely. The faculty really appreciate that Kay has demonstrated the sense of duty nga ihag yung dayong gipakita sa ato ang kuan ato ang pasyente atong higayuna. Samtang giadto sa Balitang Bisdak ang Pinoy-anan sa babae ug siya mao si Jerilyn Villacorta, 24 anyos, inahan sa upat ka mga anak, din ang kamanghuran karon mao ang iyang gihimugso dito sa laundry shop. Pag humana og ligo, pag tanaw na ako sa akong kuan na may dugo, moto nag-ilis ko. Pag humana og ilis, nisunod ayon tong katong tumatob. Nya pag humana naglakaw ko pa doong karsada kay moadto ko sa emergency sa Minglanilla kay didto man ko na kuan prenatal. Moto din aman jud mada. Nilingkod ko sa karsada pag humana naman to estudyante murag third year college mong guro to nga ni eskwela og nurse. Nya moto siya nitabang namo. Way sukod ang iyang pasalamat sa mga taong nagtabang kaniya ug sa bata ilabi na kang Kay Alcantara nga giisip niyang anghel nga nagluwas sa iyang kinabuhi ug sa bata. Kay, salamat kaayo sa imong tabang nako sa pagpanganak nako sa karsada ha nga naa jud ka. Sa panahon sa pagpanginahanglan, aduna gyud tawo nga magpakabana bisan og dili kaila nga nagmatuod lang sa hashtag Spread Kindness. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.